Libuan ka mga trabaho ang gitanyag karong kalayaan jobs fair sa nagalain-laing lugar sa Mindanao. Ari ang report ni Justody Humamil. Gidagsa sa mga job seekers sa General Santos City ang Kalayaan Jobs Fair sa Department of Labor and Employment 12. Ana sa kapin 3,400 ang bakanting trabaho alang sa local employment o kapin 400 alang sa overseas employment. Gani alas 9 pa lang sa buntag, dunay hired on the spot. Makatulong sa mga magulang ko kuya. Sumala sa ahensya, ilang imonitor ang mga status sa mga na-hire ato sa job fair. Aron ba siguro nga makatrabaho gayud sila? Sakaling hindi totoo yung ginagawa nila, sa susunod hindi na namin sila bibigyan ng pagkakataong sumali. At saka yung mga permit nila to hire, yung recruitment, hindi na rin natin sila papayagan. Kasi nga hindi sila totoo. Samtang sa mga wala na hire, i-refer sila sa mga programa sa ubang ahensya. Sumala sa ahensya, ana sa 98.2% ang employment rate karon sa rehiyon. Sa Zamboanga City, halos 4,000 ang job vacancy sa 34 ka mga pribadong kumpanya sa local ug overseas. Sumala sa Dolly 9, misaka ang unemployment rate sa rehiyon sa 3.9% kung ikumpara sa 2.6% sa milabing tuig. Tumong sa ahensya ang zero unemployment rate una ang tuig 2028. Pagasugda na sab kuno nilang i-review kauban ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang posibleng pagsaka sa kasamtangang 381 pesos nga minimum wage sa syudad karong umaabot nga bulan sa Setyembre. Really, the intention of the Department of Labor and Employment is to provide an opportunity for, especially for the underemployed, the unemployed, the displaced, the vulnerable, decent and productive employment. Kasi dito may security of tenure sila. Pipila ka job seekers alang sa employment abroad ang midagsa sa Kalayaan Jobs Fair sa Department of Migrant Workers Region 10. Dulan 2,000 ka mga trabaho ang gitanyag sa buhatan sa nagkalain-laing lugar sa kalibutan. Ilang hiring is daghan man pero akong gina-target is salesman lang. Ang ilang gikuan nito offer is Qatar. Which is now being tasked to regulate itong recruitment and deployment of overseas workers. And it is also tasked and mandated to protect the rights and promote the welfare of our OFWs all over the world. Kauban si Bong Vicencio Gary Balantay sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.